Sa atong ebanghelyo karon ang mga Hudiyo nangitag mga milagro o mga sinyas nga nang pamatuod nga si Jesus mao gayud ang Mesiyas. Dili sila motuo niya hangtod nga aning mga milagruha. Kaya sa panahon sa mga Hudiyo, hangtod karon ang mga Hudiyo duna na sila'y lista sa mga milagro o mga sinyas nga nagpaila nga naabot na gyud ang Mesiyas. Mao na nga katong mag-ayo sa mga masakiton, magdala og kalinaw sa kalibutan, itukod pagbalik ang templo sa Jerusalem nga naguba, nanaslay siyam kabuok sinyas mga milagro. Una pa na sila moingon nga, ikaw giday mo Mesiyas. Mura bag checklist ba? Pero atong Ginoong Hesukristo, dili man na ingon ana bagunahuna sa Ginoong Dios. Ang sa atong Ginoong Dios, usara may kinahanglan. Ningon siya ang sinyas, ang milagro ni Jonas. Unsa may gibuhat ni Jonas? Nga kadtong lamoy siya og dakong isda, tulo ka adlaw, unya giluwa siya pagbalik. Unsa gibuhat ni Jonas? Nagwali siya ngadto sa mga taga Ninibe nga maghinulsol sa ilang sala ug mag-usab sa ilang kinabuhi. Maupoy gibuhat sa mga taga Ninibe. Maora yun na gikinahanglan sa atong Ginoong Dios nga moabot siya sa atong kasing-kasing isip Mesiyas ug manluluwas. Nga kita maghinulsol sa atong mga sala ug mag-usab sa atong kinabuhi. Maora na. Maabot na ng Ginoo sa atong kinabuhi. Wa na nang mga lista-lista diya. Unsa pa na. Kay maora na gikinahanglan sa atong Ginoong Dios samahan. Nga kita magbag-o sa atong kinabuhi. Musunod ta sa atong Ginoong Hesukristo. Maghinulsol sa atong mga sala aron kita mahilangit. Amen.